insakto na siya ang una niya sa kaduhol lang. Mulayo ah. Kuan? Luminaw? Napailas. Karon. Pwede na ron chords eh.
naning. Murag ang intro man dun gibalik. Dili lahi. Lahi. Matagal lang kami ng UV online. They all started with just one idea. Thank you for watching mga kakigwakers. Mao to ang ilang practice. Salamat.